Wow! Lami si Celia, oy. Pinilogan ko ranis pabitor gabi eh. Maigid ni bagong to, kay kinay pabitor kwarta. Nya kami po mga naong og kwarta, kung di inay pabitor, hala sumok po dayon. Bisan lain na masigpuan, sigpo lang yapon basta kay makasigpo. Si Ilmas man oh. Taon sa man na siya nga nagkaon man og chichirya. Nagpasidaan pa lang gani ko gahapon na dili mo gasto og kwarta og bag-ong tuig kay basig malihian. Nyon sao naman noon aron. Hingpalit man og chichirya. Pagkagahi gid nimo ulo ha. Karon ka lang. Hoy Ilmas, di ba nagingon ko sa imuha na bawal mo gasto og kwarta og bag-ong tuig kay basig malian? Nga nga nung palit manon kag chichirya sa rabana ka? Ah, grabe si kuya. Ingon ani man gud na iya. Maong nagpalit ko kay haron malihan ko nako ikapalit. Unya, mudagan na akong kwarta. Mudagan ang kwarta sa imong kunot. Sige na kuno palit daw kuno ngadto kung mudagan bagid ng imong kwarta. Tanaw na tog di na mahurot na buang man ay ka. Grabe si kuya. Nawadan nagigbatasang pambansa. Moingon man noon nga nagpalikon ako nga pagkagastador. Sila'y sayop kay hadlok sila mo gasto. Mali anoon sila nga way ikagasto. Naunsa man ni si Ilmas nga sige makatawa si Rosa. Nabuang naman siguro ni. Wa klaro. Naunsa man ka di Ilmas nga sige makatawa nga ikaw Rosa. Namura man kang nabuang. Ikaw kuno ka chichirin mo be. Ah, dekoy. Giing na mangay ko nimong buang. O pangatag. Ayaw. Pangatag ba? Ah, pangatag. Ayaw. Pangatag gani. Ayaw ba? Ayaw. Ops, ops. Ay pag hinangol, kung tuig beron malihian ka. Ops. Ayaw pa pagpangawat, bagong tuig biyaron basig malihan ka. Pangatag ka, di ka mangatag ka. Hangol, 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 hangol. Hoy, undangin ninyo. Hoy, ayaw mo pag-away kay bagong tuig ron. Imbis magpalihi mo sa maayo, nagpalihi noon mo sa kabuang. Nagpalabaw man noon mo sa inyong kabuang. Nga unsa man mo? Pasalamat ka kay bagong tuig ron. Pasalamat pud ka kay bagong tuig ron. Nga man, tiwasan na tugma. Unsay tiwason ugma? Pagtarong mong duha kay basig kamo ang akong tiwasan. Pagtarong mong duha kay basig pakungon kuno ng ulo ninyo. Imbis na bagong tuig magpalihi mo sa maayo, nagpalabaw noon mo sa inyong kabuang. Dire, sunod mo dire sa kuha. So karon kay bagong tuig man ron, magpalihitan ninyo sa maayo. Ang atong buhaton karon, mo ibot-ibot ta og sagbot kay haron kuan, malihian ta ninyo sa pagkakugihan. Dili kay away noon ang atupagon pagka bagong tuig. Sige, oh, ibot mo dra. Ibot. Tulinin ninyo, tulini para malihian ta pagkakugihan. Kana, tulinin ninyo, sige pa. Kana, kla, sige, tulina pa. Matay. Murag ulug-ulugan ra man gid mi ani. Ops, ayaw mo pagreklamo kay malihian mo. Hoy, noon sa man ka. Manong hingilak man noon ka. Patay kuya. Dili man nila sa pagkakugihan. Dili man sa kalisdanan. Bitaw ya. Murag sayop gina imong lihiya. Kay imbes magpalitan is pagkadato, mahimo naman hinon tanig paraguna. Ay, tuod no. Sige, undangin na ninyo, undangin na. Aw ka na. Unsa kang maayo ani nga lihi no? Aw, kani na lang. Pag ilis mo og bag-o na sinina, haron malihian ta pagkadato.
Sige, pag-ilis na mo bagong na sinina. Kanang bago ha. Sige. Saan? Nakailis na mo? Oh, human na ay. Human na ay. Oh, bago kayo oh. Ikag Amerika made in China. Saan? Bago ni siya? Oo, bago kayo oh. Sure ka nga bago na siya. Oh, lagi bago lagi ni. Sus mauning bago. Sige daw kuno sulti kuno ko nganong nabago na siya. Bago ang laba. Sos, ayaw kong palaguta kay basig malihian noon ko sige pangasaba. Mubudlat noon ni ako mata. Unsa man ni siya? Bago ni siya? Oo, bago ana. Mao na siyang bago. No, nung saban ay mura man nagpangharas. Mura man nagpangharas. Kaya nga man mo ha, bago na siya. Ay uy kabago-bago ani wa kakakita ani oh. Sus, mo na'y bago. Mura man kay nagtanod na gurang. Ah, yawa kay kog binuangay patyon ti karon. So ang sunod nato na ni na buhaton, manghatag ta og pagkaon sa atong silingan. Kay haron mudagan ang atong pagkaon, malihian ta mudagan ang atong pagkaon. O sige Jen. Kuan na sa pagkuha sa didto sa bahay og iraid ipanghatag sa atong silingan. Oh, sige. Mas mudawat ba ka atong silingan og iraid no? Aw, mudawat na. Pagkaon gud na. Ay dili ba kay basi noon og dili ka uyon ba unya paghatag nato basig ihapak noon sa atong nawong. Ah, sila nagayatagan, sila pagay masuko. Tistingan lang nila gapak kay makatilaw gi sila kung kumo nga napulo ka kilo. Kuya, wala namang nga tisod ang kaliro na may iraid. Unsay wa na? Kadagan pa ato gabi eh. Basigi kaon sa iring. Ireng. Ikaw ang ireng. Grabe si Ruka po ninyo no. Gisayo gid siguro ninyo og hungkab ang kaldero. Grabe. Wa gid mo mamilin. Ay, sus pa una-una na kuya, oy. Kay kung ikaw pa mo kaunag hungkab, di po ka mamilin. Tanawa, ang duha gid lagi ka ireng. Kuya, nag-ingon ba ato atong silingan ganiha nga? Pangadtuon kuno ta sa ila kay pakaunon kuno ta. Ah, ayaw mo pag ngadto. Style ra na nila haron malihian sila mo daghan ilang pagkaon. Nya kamo pod og magpailad pod mo, kamo malihian mo pagkasirok. Didto na gay migikan. Sus, busoga na mo oy. Lami kay sudan. Yawa. Nanong karon ra man ka nag-ingon? Yag daon ta ko nimo ganiha. Lami asit Celia oy. Okay ra mo doko. Naunsa man nagkaon man ni siya chichirya? Kaon man og chichirya? Ah, grabe si kuya. Ingon ani man gud na ya. Maong nagpalit ko kay haron malihian ko nga Yon. sila'y sayop. Kay nagpalinon sila nga wa ikagasto. Sean. Grabe si kuya. Wagi batas ang pambansa. Boss. Parang mo ayaw paghawa. Ay kawa kay mga kuwang gusto. Ipos na. Muwang gusto na. Magkapat ko dre. Ay maghawa. Gipos ni mo boy. Boss. Okay. Ako lang boy. Pagtarong mong duha kay basig iparo ko ng duha ni. Sige, pag-ilis na mo bagong na sinina. Kanang bago ha. Sige, mag-ilis ta. Sure ka nga bago na? Oh, bago. Bagong laba. Maunang bago? Sige daw kuno sulti ko. Nagkakaduble naman niya. Muingon kog ko ato na. Maunang bago. Oh, sige daw sulti ko no kung anong bago. Wa man ka maminaw ganina sa practice. Sus, lain kayo okay. Lain ang kameraman. Ay palipat kay ang kameraman nato. Lain kayo. Sure ka na bago na siya? Taga-istorya na ko ay bago. Uy, di man mo ito bag. Mali. Mura na pangharas. Ikaw gani nga mura man kay kag tanod nga gurang. Mali. Pamunta na kausa. Boss, Paday ka. sus, bago. Suswa ka kakita ani kabago-bago ni ani. Sos, mura man kay nagtanod na gurang. Sus, maunang bago. Mura man kay nagtanong. Mura nagditso ka, di bagay. Otro. Sos mo anong bago? Otro. Sige, ditso. Kita mi boy. Kami ha. Mura mag nagliko ang kamera. Binuangay, patyon ti karon. Okay! Hey, what's up mga ka-ignorante? So shout out kay Lira Vilita o kang
Nectarios Castillo from Cebu. So ay di ay screenshot no, na-delete na ko ang screenshot kay na full storage ni atong nag-shooting ni. Og shout out pa rin kang Dylan Sumagang, taga-amo na siya, taga-maanahaw na. Og shout out pod kang Arnold Panganiban. Makita Daghang day. salamat. Nagpa-shoutout day siya. Shout out daw. Oo, di ay no. Sige, limot ko. Nya. Og maora to og gusto pod nimo magpa-shoutout, just comment #ignorante og nalingaw ka sa among video i-share para malingaw pod ang imong mga friend. Nya. Maora to. Mana. Please subscribe Comedian Squad and please click the notification bell para ma-notify ka pag nag-upload kami ng Pwede video. mo pahabol ka sa shout out? Pwede mo pahabol? Shout out kay Napay Time. Oh, shout out pod kang Nalubat. Jumilin Pag-Ilangan. Yeah. Nilubat na. Nagpa-shout out to siya squaw. Daghang salamat. Kinsa na Suporta. Tagadigaan. Ay Gwapa na siya, gwapa. Ay pagkupas og kuan ha, support ha. Bunog ka squaw. Joke lang.